Mayong buntag kaninyong tanan mga igsuon. Ilabi na usab sa ato mga kaigsuunan nga kanunay gayod nga nagsunod kanato sa Facebook. Ilabi na kadto mga taga-Talibon nga anaa karon sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan nga kansang mga kasing-kasing kanunay gihapon nga nakakonekta dinhi sa lugar kung diin sila gikan. Mga igsuon, si San Juan sa atong santos nga ebanghelyo karong adlaw ug niining ikaduhang Domingo sa Adbyento nag-awhag kanatong tanan sa pag-usab sa atong kasing-kasing ug huna-huna tungod kay mauman kini mga igsuon ang pundasyon sa paghinulsol ug pagbiya sa atong mga sala nga mauusab ang makapahimo kanato nga makahuluganon ang atong kinabuhi diha sa pagpangandam nato sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa atong manunobos. Mga igsuon ko diha ni Kristo, mangutana siguro kita sa atong kaugalingon. Unsaon man ug unsa mang mga butanga sa atong kaugalingon nga mga gansal-gansalon nga angay natong bag-uhon, angay natong tuliron, daghan ug usa niini mga igsuon mao kining gitawag nato nga maot nga batasan ug kinaiya o mga binuhatan. Ilabi na gayud kining atong binuhatan mga igsuon nga idza-idza ug aho-aho. Kana bang kinaiya nga nakatan-aw ra ka sa imong kaugalingon? Naningkamot ka para lamang sa imong kaugalingon kaayuhan ug katagbawan o seemingly kalipay. Apan nakalimtan nimo ang imong responsibilidad kaakuhan ngadto sa uban nga mao ang pagpaambit sa mga gasa nga gihatag sa Dios nganha kanimo. Og kun atong pamalandungan pagmaayo mga igsuon, mao man kini ang diwa sa Pasko sa pagkatao sa atong manunobos. Kaya nga atong gisaulog karon mga igsuon atong usa sa atong gipangandaman, mao man kining gitawag natog inkarnasyon. Unsa man ang Dios kansang kahimayaan dito sa langit iyang gibiyaan, mipuyo siya dinis kalibutan, uban kanatong mga makasasala, gawas sa sala, aron kitang mga makasasala makaambit sa kahimayaan sa Dios dito sa iyang gingharian. Kung atong tan-awon mga igsuon, grabe ang pagkamapaubsanon sa Dios. Gibiyaan niya ang kahimayaan tungod nimo ug tungod nako, aron kitang mga makasasala dinhi makaambit sa kahimayaan sa Dios. At kung ato din tan-awon mga igsuon, ang una di ay mipaambit sa iyang kaugalingon nganhi kanato walay lain kundili ang Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga mauusab kini ang gipadayag sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 1 bersikulo 1 ug 14 nga sa sinugdanan mo ang pulong na himong tao o kining maong tao mipuyo uban kanato gumikan sa iyang gugma nganhi kanatong mga makasasala. Mabitaw na nga kanunay natong nadungog mga igsuon sa mga magsasangyaw o sa mga kaparian. Mabisan tuod kita makasasala pero wala mawala nganhi kanato ang dignidad ng mga anak sa Dios. Nagpabilin kitang importante sa mata sa Ginoo. Mao na nga nangita siyag mga tao sama ni San Juan nga magbubunyag nga kanunay magpahinumdom kanatong tanan nga tabahin kita sa plano sa Dios nga makaambit sa kahimayaan nga iyang gitagana sa matag usa kanato nga mauusab ang iyang gipadayag sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 5 nga sa sukad sa sinugdan plano na sa Dios nga kitang tanan makaambit sa iyang kahimayaan. Ug mao kini mga binati ko mga kaigsuunan, ang usa sa mga kinaiya nga atong usbon kining pagka mapaambiton. Tungod kay ang una di ay mipaambit sa iyang kaugalingon ang Dios mismo. Kay pwede man mga igsuon nga mohatag ta bisag wa tay gugma. Pwede ba na? Pwede oy. Kana bang mohatag ka nga ay kapin kabubuton, sige kag bagutbot, sige lang magpangadyo. Kana mga ingana nga kinaiya, sige lang magsalig. Paghatag nga way gugma, pero kung nahigugma ka, imposible gyud nga dili ka makahatag. Ug mao kini mga igsuon ko,
nga atong hinumduman. Kung tinuod kang nahigugma, na akabahin gyud na nimo kanang imong pagkamapaambiton. Dili lang siguro sa kwarta, kay di man tatanan dato. Kung dili sa atong mga gasa, sa atong mga talento nga ni anato, ni paambit nga to sa uban. Siguro mga igsuon, inyo kining nabasa sa Facebook, kay kadaghana nato hilig man tag social media, kining istorya nga akong nabasa, dugay na. Kanunay gi post na sa Facebook. Ug siguro daghan pud nato nga wa kabasa ani, labi na ni mga medyo may edad na. Kay dili man ta hilig ni anang social media. Usa ka adlaw ni ana nga igsuon sumala sa maong sugilanon nga nas Facebook. Dihay usa ka datong babae, nindot kaayog mga sininaan, kapitso, nindot kayog sakyanan. Nga mingadto usa ka adlaw ni ana sa opisina sa psychiatrist. Mi konsulta siya nga daw walay kahulugan ang iyang kinabuhi, bisan ang tanan naa na niya. Nindot nga balay, nindot nga kahimtang, nindot nga negosyo, daghang kwarta, pero daw walay kalipay ang iyang kinabuhi. Pagkadungog sa psychiatrist niini, iyang gitawag ang iyang janitress. Simple nga babae, pero pagkakita sa mong babae, malipayon ang iyang dagway. Ug miingon ang psychiatrist, ate, lingkod at ubangan ni anang maong babae. Suginli siya sa imong kinabuhi. Miingon ang janitress, ma'am, nakasabot ko nimo kay diha ko gikan sa imong kahimtang karon. Pipila ka tuig ang milabay, namatay ang akong banas kanser. Dako mi gasto. Pipila ka buwan sukad pagkamatay sa akong bana, naligsan ang akong anak. Ang tanan nga ni anamo nako ang among bugtong anak nga mo'y kabilin unta to sa akong bana. Nawagtang ang among kabtangan, tanan nawa nako. Nangutan ako sa Ginoo. Nganong nahitabo man ni Ginoo sa akong kinabuhi? Wa man ta ko'y gihimong dautan. Nga mausab kini ang kasagaran nga pangutana kanatong tanan. Kung makasinati kitag mga problema sa kinabuhi, ngano man Ginoo nga nahitabo man ni nako, wa mo ko'y gihimong dautan. Miingon siya, makadaghang panahon nga ako naghuna-huna, putluon ko na ang akong kinabuhi. Wa nay kahulugan nga mo padayon pa ko. Para asa? Apan usa ka adlaw ni ana, samtang ako nag-uli gi kas trabaho, natinga ako kay may daw dunay nagsunod ka nako o paglingi pa nako. Usa ka iring nga masakiton, kuting, nagsunod-sunod nako. Pagtanaw nako masakiton ang maong iring, daw gutom. Ako kining gipunit, akong gidala sa amua, akong gipakaon. Gutom ang maong iring, sige siya kaon dito. Pagkahuman niya kaon, akong nabantayan na abtik ang maong iring. Miduol siya sa akong gilingkuran ug iyang gidua-duaan ang akong tiil. Kabantay mo kanang iring nga maghagwa-hagwa nimo nga mupidpid sa imong tiil, magdua-dua. Umiingon siya, ma'am, for the first time, for how many years I smiled at the kitten. Mismile ko, nakakita ko sa iring nga naabtik ug nagdua-dua nako. Miingon siya, from that moment, I realized, kung nalipay ko nga ang iring akong gitabangan, how much more ang akong silingan, ang akong isigkatao. Pagtanaw sa maong babae, sa maong dato, mihilak siya. Ug miingon ang maong janitress, ma'am, until now, matag karunog niya, bisan o gamay ra kog sweldo dinhi, nagahin ko para sa uban, labi na sa akong mga silingan. Ug mauni ang nakapalahutay kanako. Ug didto nako nakaplagi ang kalipay nga akong gipangita. Mihilak ang dato.
Tungod kay iyang nakita sa iyang kaugalingon nga ang tanan niyang pagpaningkamot para lamang sa iyang kaugalingon. Nakalimtan niya mga igsuon nga ang tinuod nga kalipay nga gipangita sa tao nga mausab ang gipadayag sa Dios nganhi kanato pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo dili ang pagbaton sa unsay tanan nga naa nimo sa imong panginahanglan aron ka malipay, kundili manlipay unta ang mga tao nga nagpalibot nimo tungod sa imong batasan o kinaiya. Mag-unsa man nga nalipay ka, pero ang imong mga tao nga nagpalibot nimo, wala sila makatagamtam ni ining maong kalipay. Ug mao kini mga binati ko mga kaigsuunan, ang pahinumdum kanatong tanan. Nga diha di ay sa atong pagpaambit sa unsay naa nato, not necessarily money, kundi tanang gasa nga ni anato para sa kaayuhan sa uban. Doon na di ay daghang mga grasya nga ihatag kanato sa Dios. Ilabi na gayod ang katagbawan, kalipay nga dili mapalit ug bahandi dinis kalibutan. Ug mao man kini mga igsuon ko ang gipadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Diha sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 6 bersikulo 38. Niingon ang atong Ginoong Hesukristo, panghatag kamo aron kamo usab hatagan, hustong takos ang ihatag sa Dios nganha kaninyo ug muawas pa kini. Kay unsa gani ang sudlanan nga inyong gamiton ngadto sa inyong isig katao, mausab kini ang sudlanan takos o taksanan nga ipaambit sa Dios sa matag usa kaninyo. Balihog manindog ang tanan.